Common kayo ni siya nga storyas Biblia, panghitabo. Pero naibag-ong mensaheng ihatag si Lord sa ato. Amen? Matthew chapter 14 verses 22 to 33. So ang atong pagtuon karon giiluhan siya deep sleep in the middle of the storm. Hala, lahom ug hinanok nga pagkatog diha taliwala sa bagyo. Atong basahon mga igsoon, ingon diha ang Matthew chapter 14 verses 22 to 33. Human niini, gipasakay ni Jesus sa sakayan ang mga tinun-an o gipaunan niya ngadto sa tabok sa lanaw, samtang iyang gipalakaw ang mga tawo. Mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Og sa pagkagabi na si Jesus didto paghihapon nag-inusara niadtong tungora ang sakayan didto nasa lawod. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Nianang pagkakadlawon si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kaayo sila og naninggit. Multo, si Jesus miingon kanila, ayaw kamo kahadlok ako kini. Unya si Pedro miingon, Ginoo, kung ikaw kana palakta ako sa tubig nganha kanimo. Dali ngari, mitubag si Jesus. Busa mikawa si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan sa pagkamatikod niya sa kusog ngat hangin, nahadlok siya og misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya, Ginoo, luwasa ako. Diha gikuptan siya ni Jesus og gibira og miingon si Jesus kaniya, pagkagamay sa imong pagtuo nganong nagduha-duha ka man. Og nanakay silang duha sa sakayan, unya mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan, misimba kang Jesus og miingon, ikaw gayud ang anak sa Dios. Magampo ta. Makagagahom og langit no namo nga amahan, ang amo mga kinabuhi, kusog ug gininhawa. Nagalungtad Ginoo, usa ka tuig nang milabay. Sukad miabot ning coronavirus. Timaan ka na nga wala minimo pasagdi. Ang imong gamhanang mga kamot, nagagunit ka namo. Nakita namo giunsa mi pagkusukusos mga balod sa problema kawaladon, bagyo niining pandemya Ginoo. Katalagman nga nagaabot. Mga balita nga dili na namo masabtan Ginoo. Nabati namo ang kala sa maong pandemya, ang kawaladon Ginoo. Panakita usab namo nga imong gamhanang mga kamot wala gyud ni buhi namo Ginoo. Munay dako kayo namong kalipay nga naami sa sakayan or maglakaw mi ibabaw sa tubig sa mga balod sa mga problema. Naa kakauban namo ug dili namo igsapayan bisag unsa pay mo abot. Salamat kayo Lord nga imo kaming gidala niining taknaa sa imong balaan nga presensya. Among pag-ampo ng imong mga pulong mag-alim sa mga samad sa among mga kasing-kasing. Maghatag usab ni og dugang kaisog, kalig-on, kadasig sa among pag-ila ug pag-alagad diha kanimo. Salamat kaayo Lord nga imo ming tudluan sa paghigugma sa pagbuhat sa unsay among mga nakatunan diha kanimo. Ining dapita walay gahom ang kaaway nga makapanghilabot sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi ug sa mga minahal namong tuwa sa halayong dapit. Walay usa nilang makaikya sa imong pagpanalipod Ginoo. Thank you Lord. Amo kang balikan sa dungog ug himaya. Sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Kitang tanan mo ingon. Amen and amen. Manglingkod ta mga igsoon. Happy Sunday. Kanang naa sa imong tapad inang Happy Sunday. Praise God, no? So, akong na hinumduman, bag-o pa dyan nako ning giwali ni nga scripture. Pero si Lord naghatag siya bag-ong mensahe because duha ni kapanghitabo. Kining si Jesus diha sa sakayan nga natulog, giabtan gyapon sila og bagyo. Kining si Jesus wala diha, galakaw pa padung sa ila, giabtan gyapon sila bagyo. That is why giuluhan ang mensahe deep sleep. Tama ba siguro ni akong English, no? In the middle of the storm. Dunay hinanok nga kalinaw sa pagkatulog. Bisag naa kas taliwala sa bagyo.
Akada usa nato gikusok-usos bagyos problema kawaladon bayronon. Mga paglutos, pag-BI, pagbutang-butang, mga pag-lockdown, mga kasinatias, kinabuhi, mga balatian. Pero kini nga mga problema, kini nga mga storm, kini nga mga bagyong nag-abot sa itong kinabuhi. Dili ni siya makaagaw sa kalinaw nato sa atong pagkatulog sa kagabion. Madungog nato sa radyo, nanay, virant. Nga virus, nga kining virusa kinakusganan ko no kayo. Sapagkat tinuod lang, di ko kumutuong kusgana, kaya di ko kita. Di ko makakita, asa man niya, di ko siya makita. Unya, sad to say, ang mga tao karon perting hadlukas virus, pero way kahadlok sa Ginoo. Munang dapat natong mahibaw-an og ayon ni ron sa ning panghitabo. So sa Ginoong Hesus sa laing bahin sa maong panghitabo, nanudlo na siya mga sambingay, nagdasig siya sa mga katawhan, nagtudlo siya, nagdasig. And after this, iyang ginang pamauli sa mo. Gipapauli niya ang mga tao, samtang iyang giingna na mga iyang mga tinunan, sakay mo ani nga sakayan, unya tabok mo sa pikas daplin. Sa pikas, bye-bye. Unya samtang siya ni saka sa bungtod sa olibo og nagampo. So doon ay tulo ka direksyon nga nahitabo ni mga igsuon. Si Lord padong dito sa dapit diin magampo. Ang iyang mga tinunan padong dito sa tubig diin kusukusuhon sa bagyo. Samtang ang mga tao mamauli ug magbalik sa ilang kaugalingong mga gibuhaton sa adlaw-adlaw. Kung papilion ka ning maong direksyon sa kinabuhi, mas nindot yung pilion nimo tong direksyon sa Ginoo. Nga moadto siya sa maong dapit ug dito siya magampo. Sadto say papilion ka, asa may imo, tanaw ka teleserye or ato ka prayer meeting, teleserye gyud ka. Kay di ka gustong naay us ka buok probinsyano nga imong usa ka episode nga imong malaktawan. No? So, yang giingnan niya mga tinunan, sakay. Unya tabok mo dito, samtang nagampo siya. Now kining atong Ginoo mga igsuon kabalog siya nga sa unahan dunay bagyo. Pero ang kining naang moabtan sila ni ining squall. Kining squall kalit ni siya nga unos nga mag-abot ang bugnaw ug ang init. Munang mo create siya, mohimo siya og kusog nga unos. No, di gyud na ingong gibalita sa Pag-asa na may 10 bagyong paparating sa Pilipinas. Ngana. Daghana pod. But kalit lang ni di mahibaw-an. Nga mo bugnaw, mo itom, mo dark og ayo ang clouds unya. Muhangin-hangin, mudag ko ang balod, og dire pa na sa to ang galupad ning mga dahon, mga sanga na nayaw. Unya, tungod kay tingog man sa Ginoong lakaw dito, sultian ka nako. Dili buot gipasabot nga munay kabubuton ni Lord, munay direksyon nga gihatag ni Lord nimo, wala na kay problema. Gani atong mahibaw-an karon aning kinatibuk-an sa story, nga niingon diha, nga kung tawo ka nga mapahitason na kinahanglan ka aning pulong sa Dios. Pero kung tawo kang mapaubsanon na kinahanglan po ka ani, ngano man. Kining mapahitason nga tawo ipaubos nag-ayo ni Lord aron makahibaw siya nga nagkinahanglan siya og Dios. Ang kining mga taong mapaubsanon og ayo, isaka og ayo sa Ginoo aron masayod ang tao sa palibot nga kining tawhana dunay Dios. Asa man ka ana, magpataas kang birahon ka paubos o magpaubos ka karong ipaila-ila ka. Pili lang ta. Because naa dyan nga ups and down. So, sa tingog sa Ginoo nga tabok mo dito, anha mo diha, sa ilang pagtuman sa sugo sa Ginoo, naka-encounter sila bagyo. Sa dihang wala pa nimo nakita ang Ginoo, ikaw Pedro, Andres, Felipe, Juan, James, ug uban pa. Sa diyang pa ninyo nakita ang Ginoo nga naglakaw ibabaw sa ang inyong nakita balod, kusog kayo nga hangin, unya hapit na malunod ang sakayan, siguro makahuna-huna mo, Lord pahamak ka Lord. Nganong imo maminggi paagi diri bagyon man day me? Insultian ka nako, some of them eksperto nga mga mananagat. So dili unta problema ni. Pero bisag unsa ka ka-expert padad-an gyud kag problema ang labaw pa nimo. Labaw sa imong makaya. Arang masayod ka nga wa gyud kay mahimo kung wala ang Dios. Kay ang tawo na siya kaalam, na siya kusog, na siya katakos magpasigarbo.
And that is why padadaan siya og mga sirkumstansya nga lapaw sa iyang katakos, sa iyang kayan. Arang masayod siyang nagkinahanglan siya og Dios. So atong subayon mga igsoon unsa ning hitabo? Ingon si Lord sa verse 22, human niini. Gipasakay ni Jesus sa sakayan ang mga tinun-an o gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tawo. Butang nato sa tong una-una nga Lord, anong imo maming paunhon dito? Di ba day ka mukuyog na mo? And for so many times nga kining mga tinun-an naka-encounter sila grabing mga pagsuway sa dihang wala dihang Ginoo. Pero kay bawo ka mga igsoon. Buhat lang sila. Insultian ka nako pag ingon ni Lord una lang dito, naigibuhat si Lord. Asa man siya nagampo. Nakigsulti. Samahan. Unya dili na bot gipasabot nga kamo lang dito mag-inusara mo nga numan bisag wala diha ang Dios makita sa inyong mata iyang presensya ng uban ninyo. Hello? Dili ka dito niya pasagdan maunlod ka dito apason gyud ka sa Ginoo. Kana ato mga anak nagpalayo sa Ginoo apason gyud na sa Ginoo. Kanang nasimong tapad nga natulog na apason gyud na sa Ginoo. Sa verse 23 miingon, mitunga siya sa nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron magampo. Daghang karong musaka og bungtod. Kaya naa dito yung mga tawo-tawo. No, namin yung Semana Santa, daghan na magsakag bungtod. Pero kani si Jesus, moadto siya sakas bungtod, makigsulti sa amahan nga to sa langit. No? Saka ta kay puasa ron. Kay kanang magsaka ka des bungtod. Na may daghan na maligyag bugnawon aning mga daplin. Madalag puasa ng lami umpong iinom. Na? Nya babaliktad na bagina tanan. That is why minaw gid tagayo. Now, ingon dire. So, sa verse 24 ni atong tungura ang sakayan didto nas lawod. Ibutang ni si imong hunahuna. Nga naagi panahon nga ikaw, imong pamilya, dadon mo sa lawod sa problema. Pero sultian ka na ko bisag naa na kadiya sa lawod. Anang pagsulay, anang problema, anang balatian, anang abayronon. Mas lapad, mas lawom ang gugma ana ni Lord. Ug ang iyang kaluoy kaysa anang imuha karong gilabang nga dagat. Ningon diha nga gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. So, kusog ang balod kay ang hangin nagtagbo sa ilaha. Kanang naa kay pangandoy pero ang tanang tawo supak. Kanang naa kay plano pero walay mo cooperate, gasupak sa imuha, gabangga sa imuha. Kanang gusto nimong makabot ni pero ang kalisdanan, ang kawaladon, ang kapoblehon mubangga sa imuha. Nga maglisod kag abot adto pikas daplin. Sultian kanako, lawom kaayo ang tubig, daggo kay ang balod, kusog ang hangin nga sungsungon. Pero ang Dios mo'y magbuot nga paabuton kaniya dito sa unahan, walay makababag nimo. Kapila naman kang gilutos, kapila kang gibabag-babagan, kapila man ka. Nga gipugngan, pero nganong naa man karon dire. Because ang tanan nagbabag nimo si Lord, gagunit nimo. So, wow, challenge kayo ni si Pedro. Na, kamo Mateo. Mga tax collector ba yun mo? Kami mananagat, may mga langoy rami ron. Bantay, gumuro mga lunod yung ron. Pero bisan sila nga makamaong mulangoy o katong dili kamaong manglangoy, di nagyan nila makaya ang problema nga niabot. So grabe na nila ang hadluka og ayo. Kinahadlukan na sila. Ningon sa verse 25, ni anang pagkakadlaon si Jesus miapas. Hala, galangay-langay pang Ginoo tingali. Kabalo ka, usahay kayong kang galangay-langay si Lord. Pero sa pagkatinuod lang, gagunit siya nimo. Usahay to see is to believe man ta. Oh, niya pa ha? O niya, sa pagkakita sa mga tinunan kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kayo sila og naninggit. Multo! Because wala kay taong makita ang maglakaw ibabaw sa tubig. No? Makalutaw ang puthaw, pero ikaw di yung kakalutaw sa tubig. Ha? Ingon sila multo ni. Multo, hangin.
Na? Naimulto. So wala sila kaila nga ang Ginoo na. Kabalo ka mga igsoon, usahay ang Ginoo mapasanginlan nimo. Na ang Ginoo diha namuhat og mga maayong butang. Pero mapasanginlan nimo siya nga siya nagbuhat ning mga butang wala kahimot eh. Di makapalipay nimo. Pero ikaw raday huna-huna nimo na. Unya masakpan man nato ning kining ingon diha deep sleep in the middle of the storm. Sa verse 26, Jesus mitubag kanila, ayaw kahadlok ako kini. Sa John chapter 10, ningon si Lord, ang akong tinunan nakailas akong tingog. Si Jesus ang common nga word nga iyang isulti. Sa dihang mabalaka ang iyang mga tinunan, dunay mga taong mahadlok mataranta, muingon dayon siya, ayaw kahadlok ako kini. Ayaw kahadlok salig lang. Ayaw kahadlok. O walay laing taong magsigig ingong ayaw kahadlok gawas sa Ginoo. And for 3 years na nilang hapit na mahuman ning 3 years nga gakuyog-kuyog sila ani sa Ginoo. Wa paghapon sila kaila sa tingog sa Ginoo. Kung ikaw ba naman dalon ka na sa California, wa ka kahibalong imong mama ako pud ang gidala dito. Ako kang i-blindfold. Unya, na dito'y magtingog-tingog tanan, manulti sila tanan. Dunay usa nga mosulti kaila jo kang imo ng mama. Makaing, "What? Mama, ikaw ron na. Ngano nabot mo ka diri?" Because kaila ka sa tingog. Makaila ka sa tingog. Sa to say daghang Kristiyan di kaila sa tingog sa Ginoo. Wa ka kay balo nga kanang mga panghitabo nimo karon tingog di na sa Ginoo. Sa ako lang gihimo nga example. Lord, nganong naplatan man ni kato di ay nga naplat yang motor tingog na to sa Ginoo. Ngayaw padayon kay sa unahan disgrasya gyud ka. Hala no? So di ta kaila. Parehag kami, nagpray mi sa Ginoo. Pero karon doble na among kalipay. Lord, okay ra jud kayo usara among anak. Total Lord, sa church daghan kog anak at manunod. Hala, pagkahibaw namong na ikaduha, Lord. Agatong sabot. Wa, may kahibalong tungod aning bataa. Kanapitang, grabe yun ang kalipay. Wala ra bagyo ko'y labot kung puro laki o puro baye. Uy, wala may laki. Mano di ay puro baye. No? Tanawa kang daghan kag laki. O niya ka na yung mga laki, masugo ni mo? No? Depende na. Malaki o mabaye, basta kay matrain nato sa Kristohanong pagtubo. So sa di ta kasabot. Pero tingog na nas Ginoo, pamuhat na din nas Ginoo, di ta kasabot. And you know what? Ang pinaka kanang gitawag dihag nagmaskara in disguise nga panalangis Ginoo kining mga storm. Usahay makaingon ta nga usa man ning balatianan ako, wa ka kay balong panalangin di ay. Pamaagis Ginoo. Kay maoy ni tulod nimo nga mas naduol kas Ginoo, mas nakaila kas Ginoo. Kini imong kawala doon. May pamaagi nga mas maduol pa kas Ginoo, mas makaila pa ka nga siya ang provider, dili si pastor. Na? Dili mo silingan, dili mo si katawo, dili mo kagalingon si Lord, makahatag nimo. Usa pa may lain daghan. But usahay dili lang ta kaila. So perti na, ratol na sila. And kagunit-gunit tingali ni sasakayan sila mga igsuon. And ang pinakaunang protocol nga himuon pag naay bagyo, tanan nga nakapabugat sa bangka isalibay. Bugat na kayo mong bulsa, daghang kwarta? Inig-abtan sa balatian, sa libay ganang mga nakapabugat anang bulsa, ba? Nakasinabot, Amen. So, ningon diha nga, sa verse 27, ningon si Jesus nga ayaw mo kahadlok. Kabalo ka, every time mo arita diri mina tagwali, sige yung kang ingon, ayaw kahadlok. Pero mamaulit ang talawan. Apil gawali. Sige tang katalaw. Pero katong niagi nagpasite, magngisi na lang na sila. Because kahibalo na silang ang ilang dugo, dili kaya anang virus. Way siguro gani na. Tay siguro kun kinilang balita maoy nagpalala og ayo. Nagpagrabe og ayo. Ingon pa to sa akong mama, ningon ng doktor na stage 3 cancer sa breast. Nya kay unsa may gisulti ni Lord? Na? So, pray lang ta. Problema na. Grasya sa Ginoo. Himsog pod. Ug na kay cancer. Usa ka bulan, 3 ka bulan, tag 5 ka kilo mawala nimo. Akong mama wa gyud nakuha ng timbang, nadaghan pa noon guro na.
Ampo lang. Unya, pagkadungog na to, mo nang gidaghanon sa namatay, mo nang gipang sunog na lamang, mo nang gipang lubong na lang, gipang. Di ba mo nang gigamit sa una? Ay mo simba-simba diha laing tinuuhan, kay di mo ilubong. Lubong gyapon. Di mo misahan. Namisahan ba daay? Nga dito naman. Di kay pasudan ang simbahan kay na COVID. Di ba tong si Ma'am Gina? Di ra iagi dito kay naay kuan. Grabe kayo. Isigit ang kahadlok. Nga muna ang balita, murag dako kayo. Pero minaw pulong sige no. Gaya maman ay. Okay. Si Pedro mga igsoon tanawa ha. Si Pedro kabalo kag naunlod siya nganong naunlod siya? Ang naa ni Pedro this time because natangtang ang pride ni Pedro didto na sa nabanhaw na si Jesus. Ang naa ni Pedro this time garbo. Unya kining garbusong tawo, grabe na kahadlukan og pagka maduha-duhaon. Sultian mo na ako, paisog-isog lang sila pero hadlukan na maduha-duhaon. Kana mga garbuso. Sultian kanako ang pagduha-duha ni Pedro, wala nahitabo sa dihang galakaw na siya sa tubig. Ang iyang pagduha-duha, nahitabo, diha pa siya sa sakayan. Mao man ganin ingon na, kung ikaw na, it means wa siya kaila, nagduha-duha siya. Wa kaila. So kung ikaw na, palakta ko, ibabaw sa tubig. Sa laing bahin, nindot kayo mga igsuon nga, ugon say atong nakita nga gibuhat sa Ginoo, buhaton po nato. Ari rami sakayan, Lord. Igo rami mo simba, God. Ikaw rago diha. Hala, no? So, pagkadungog niya, tingog ni Pedro, ay, gusto jo ka mo testing? Sige, hunong si Lord. Dali, Pedro! So, Jesus, Peter, ug ang sakayan, kauban ng mga tinunan. Siya dali, nga rin. Mitubag si Jesus. Busa, mikawas si Pedro sa sakayan og milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. You see? Ida nga mga tao karong galakaw aning kalibutan ang direksyon nila kwarta. Gasuroy-suroy bisag asa. Pero nindot kayo maglakaw ta bisan ibabaw sa balod basta atong direksyon ang Ginoo. Tama? Wow, mo jud ay nindot kayo. Balag init kayo atong simbahan. Pag huypan na, gusto pa rin ng COVID. Inighuipon ka na po kasi mong mask. Ikaw na po huyop. Kaya init kayo. Sagdi lang. Mas init man po sa impyerno, no? So, lakaw na si Pedro. Sa verse 30, apan sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin. Tanawa ra ha? Nahadlok siya og nagsugod pag-unlod. Kabalo ka, dili nimo makita ang Ginoo kung nakas problema gatubang. Kung imong mata naas problema nimo karon, wala sa pulong sa Dios kana moonlod gyud ka. Kanang sige ra kagampo, Lord, maimpas ni akong problema, Ginoo, mahuman ni akong problema, Lord, mahuman ni akong latian, mahuman ni akong mga bayronon, mahuman ni akong anak og eskwela, makabayad ko aning tuition, makabayad ko sa kuryente, tubig, makabayad. Way basa-basas pulong sa Ginoo, magkaunlod gyud ka. E kinira ba yung mga sirkumstansya mga igsoon usahay magdungan? Magdungan og abot. Magdungag abot mga igsoon. Moabot tong sinimana. Naman ay mga sinimana kasi ka-relate ana. Wa mo kay balo na sinimana. Ano gong manglinding tas mga Pilistihanon? Mga di magtotoo. Ana, nya maabot na sinimana maningil. No, nya di ra ba mohawas imong balay o di mo bayaran mo ingon na pangitaay lang ning paagi, ma'am. Kasi daig na kay maduol ng kahulaman. Ya may imong sandal basig maprinda na to ni 350. Yo, di na mo lakaw. Na. Dalon imong bangko sa kabuok ana. Magkahurot na itong bangko sa church. Napa ba mo diha? Kabalo mo igsoon, gusto na ko ibalik na buntag na tatanan, pero
maglisod manggudta kay kulang atong bangko nya ato extension wa pa na padayon. Munang antuso na lang gyud usa nga nay hapon service. Aw anyway nga no putang magpaatras paidong gutas unahan no. Basig maupat pa dining service. Dugangan ni Lord ang magwalali. Amen ba? Wa ni amen si Mambere. Na? So, sugod na siya kaunlod. Makaingon gyud kang gamay kayo ang Ginoo. Kung ang problema mo imong tan-awon, tutukan nimo bay nako aning problema unya kini ra ba jung problema murag tinuod. Murag tinuod no. Hala grabe ha di na gyud ako ni kaya ni problemahan eh. Kay ba mambitaw kan di nimo kaya? Mo manggaling nagkinahanglan ka og Ginoo. Nakining garbo na to paunlod ni. Sultian ka nako. Na ay bagyo or wala, muunlod gyud ka basta garbohon ka. Bugat mong guning taong na garbo. Naitago ang kasuko, naitago ang sala, naitagoan nga mga batasan nga kaniadto pa. Bugat kay na siya, dali nang muunlod sa problema. Pero kini mga taong mapaubsano, nagsalik sa Ginoo, nagsalbabida. Hala ka, nindot kayo. Sa verse 31, diha. Now, pag unlod ni Pedro mga igsoon, ang iyang pulong nga gisulti, unsa man? Asa to, diri sa Ane kono cha sa verse 13. Ni unsa diha? Ingon ang verse 13 nga, but when he saw the strength of the wind, he was afraid and beginning to sink. He cried out, Lord, save me. Tanawa. Kinsa man ning Pedrohan ni, grabing maayuhang mulangoy ni, mananagat ni. Nasultian lagi ka nako bisag unsa lagi kakayanan nimo muunlod gyud ka. Ibutang gyud ka sa sitwasyon ni Lord nga ang imong gasa, ang imong katakos di nimo magamit. Og anang dapita wala kay matawag. Kisa may imong tawgon si Libay di man ka maumlangoy. Si Lord to asunahan. Nga ikaw ra nag-inusara. May mga panahon nga naa mo sa sulod sa usa ka panimalay, pero ikaw amahan, ikaw rin nagproblema. Ikaw asawa, ikaw rin nagproblema. Ikaw anak, ikaw rin nagproblema. Unya, ug musangpit ka sa imong mga igsoon, po ka, mao na. Ingon ang Ecclesiastes 2 is better than 1. Mapukan ng usa, bangonon siya sa usa. Pero kag gibuhat ba nato na? Tanawa atong asawa magka-problema. Mapukan siya, bangonon ba nato mga bana? Di ba dahil mo ingon ta? Na, sige! Ano ka, imuha na. Nga naon mo na imong asawa, tama? Moingon din ta sa itong mga asawa, tinuyuhan na nimo. Nga imbis imo siyang bangunon. So muna nga, gikinahanglan na to, masabtan gyud pagklaro. Masabtan na to pag-ayo. Nga, sa panahon gani nga, naay mga pagsulay mo, unload na mga problema, tawag gyud ang Ginoo. Daghana ra ba gyud tagtawgon, kabalo ka? Ang sipyat aning atong dila, mutawag o Ginoo, mutawag pog demonyo. Sakto? Grabe ni. No? Natong, okay, Joy ha, na si Lord. Pagka, dagma sa bata, kay ayaw liho, ayaw pagpuyo. Magdagandagan mangyad ang bata. So pagkadagma sa bata, tawgon ang Ginoo, ang amahan o ang inahan. Jesus, Maria, Joseph. Puniton dayon ang bata. Dayong pagtanaw, okay ang bata. Animal kang bata. Oh. Ha. Nagtawag kas Ginoo sa una. Ikaduha, nagtawag na po kas demonyo. Ha? O, tanawa, manguyab, magsabot. O sa may atong tawagan na. Love, darling, baby, babe, han. Love, han. Nan? Lamig kay mga tawgan na, ma'am. Pero mag-away na, magpinistihay. Mga unang mga tanom. Tinuod bitaw ng piste, mga tanom. Balikaso ng asawa, balikaso ng bana. Muna yung problema. And si Lord, una niyang gitudlo sa toa, nga sa diha, nga naa ka sa bagyo, why problema mo unload ka basta kay kabalo ka ang kamot Ginoo mo gunit nimo. Kay dili man pod niya ipalapaw imong ulo. Unload ka taga dinhi ras imong baba makaginawa pa ka.
Nya na ang kamot sa Ginoo. Sabta na to na? Oh. Verse 31. Tanawang verse 31, ingon diha. Immediately, the word immediately, grabe ni. Kanino mo rin, kuryente ba nga inig switch on nimo sa switch sa suga. Musiga na siya. That's the word immediately. Automatic nga response. And there is ato 911, kanang mga emergency hotline imong tawagan og na mga emergency. Tag 15 minutes, 20 minutes. Usa mga bot. Pero kanang immediately ni Lord ya, pag ingon niya, Lord Jesus, tabangi ko. Ay, gagunit, amday ka na ko, Lord. Nga lang Ginoo. Gagunit na siya daan, wapa ka mag-ampo. Ni gawas ng bata, wapa na mag-ampo. Bago man tong, ay sakit na jud siya. Mao, sige pray ta. Ay, sakit na yun. Mao. Pag sulon, wow. Grabe jud. Favor na sa Ginoo. Iya, favor sa Ginoo. Kaya naman po time nga mo ampo ka, Lord, paanak ka, duhaya na akong anak. So favor lang sa Ginoo na. Si Lord gapoy nagbuot ana. Na. So, and Jesus reached out his hand, called, hold on him, and said to him, you of little faith, why did you doubt? Gigunitan dayon ang iyang kamot. Niya ningon ang Ginoo, ikaw nga gamay kay bagto. Anong nagduha-duha ka man? Gamay pa kanin na itong pagtuo. Magduduha pa kita. And then, sa laing bahin mag-pray ta, Lord, tagay kong dakong pagtuo. Ingon si Lord, saan mo kung ang dakong pagtuo, ihatag ni mo, di po ni mo gamiton. Padako na kung kayo mo pagtuo, magduha-duha, ragapon ka. So, ang iyang tubag, even og seed, just like mustard seed nga pagtuo. Bahino ni mo kaunom ng usa ka lugas nga humay. Bisag inganan lang kadako imong pagtuo, makasalibay ka aning Barangay Lourdes padong dito sa San Roque. Ayaw, pastor, matablunan mi dito. Manay itubag sa Ginoo. Maarsa nimo ang bukid, masalibay sa dagat. So sa ato, pakining atong pagtuo, naani gahom. Naani gahom. Nya karon nasulayan na nimo imong kaugalingong paningkamot, wala kay naangkon. Nisulayan na nimo ni salig ka sa tao, wala kay naangkon. Nganong dili naman kung kamo salig sa Ginoo? Itugyan na nas Ginoo tanan. No? Magsinakahay ng mga dugo or mga hutan tag dugo. Musaka ang sugar or ang asin. No? Unsa pa nang gipangingon nila nga COVID-19, 20, 21, abot pa siguro 32. Magkinaunsa na kay Ginoo. Unya buot bang gipasabot ang COVID na magbuot unsa katas-on imong kinabuhi? Ang Dios gyapon. No? Na atay mga nagpositive dire atong mga nanglabay mga 2013. Ayan na yung isugilong bago pa kay mahadlok ng COVID ng mga tao. Ningon sila nga, usa man gihatag ning amo ang result paghatag na mo number sa among PhilHealth. Hala no? So mga napulo naman siguro. No? Unya, katong mga wala pa, survivor na mo daan. I believe, karong mga panahonan, iagi pumugubo. Sipon, lagnat. Survivor. Katuig na ang COVID sila, nabuhi pa na, gaginawa na si magtapad, katugon lang. Sa verse 32 ta. So, when they got into the boat, the wind ceased. Hala, sa diha nga si Jesus nakasakay na sa sakayan, nilinaw. Kanang imong pamilyang nagkagubot, pag si Lord makasulod diha. Tanaw na to na. Pag makasulod si Lord. Pero usahay, kita makasulod sa church, pero si Lord di kasulod sa tong pamilya. Na taong gusto siyang musimba sa iyo siya, o niya ang simbahan di pa man ablihan, kadi pa kuno oras. Di ngita siya glain ni katkat sa espadero niya, nisulod siya dito, o niya gikuha sa security o gipagawa sa simbahan. And hilak siya, ningon siya, Lord, gusto juta ko mo kuna og sulod kay makampo, pa ko sa sulod sa di pa magsugod ang simba. Pero dungan man daig sulod. Ingon ang Ginoo niya, sagdilang anak, ako gani, di gani kasulod diha. Hala,
Pati ang Ginoo di kasod. Now listen. Pagsulod ni Lord sa sakayan, nihunong ang bagyo. And wata kay bao mga igsoon. Unsang matang sa mga bagyo nga atong gipangatubang karon. Pero bastag si Lord ibutang na nato diha bahala ng bagyo ha. Og di po na mohunong, ang importante naa si Lord. Because siya ang tubag sa tanan. Nganong nahadlok man kas bagyo? Wa ka nahadlok sa gubuhat sa hangin. No? Nung magreklamo ra bagod putaan ning Lord, ako po ning agianak bagyo sa ako ang ilok. Na Lord, bisang murag si Pastor Jonas Ginoo, bisang magdungo kitang buho. Salamat ha. Kaysa nang tagas tag ilong unya nang COVID na diha. Nga na no? Nya kaginhawa putang libre. Gawas nun kay ba? Diha po to'y usa ka wa man ka face mask. Delikado kay COVID ron. Ingon siyang dito ko nagpuyo sa planta sa COVID. Smoky Mountain, basurahan dahil siya nagdako. Labaw pa nas COVID. Mga sinunog nga plastic ang imong ginhawa. Pero tinuod nga kangatawo, di ka plastic. Oh, amen? Bisag kita, ang atong gilingkuran mga plastic, pero tinuod ang magsisimba. Katunga ni amen, sa inyong plano. Hello? Ato ta sa Mark chapter 4 verses 35 to 41, the same story, the same situation nga naagya po sila sa tubig. Ang gospel sa Mark chapter 4 verses 35 to 41. Ang uban nangita sa Mark sa Genesis. Mark chapter 4 verses 35 to 41. Naa na bata og naa na ta ingong amen. Ga-amin to uban pero gaukay pa. Sa verse 35 ningon, ni anang pagkagabi giingnan ni Jesus ang iyang mga tinun-an, manabok kita sa lanaw. O aning tungora kuyog na nila ang Ginoo. Kay dito sa Matthew chapter 14, ang Ginoo ni apas lang man. But aning tungora kuyog na nila ang Ginoo. And we will see nga naa ang Ginoo or wala, naa kay Kristo or wala kay Kristo, parihutang na ay problema. Kining sakayan nga way Ginoo, naay bagyo. Kining sakayan nga naang Ginoo, atong tanawon, ingon diha. Busa gibiyaan nila ang panon sa katawhan o ang mga tinun-an misakay sa sakayan nga nagisakyan ni Jesus og nagkuyog sila. May ubang mga sakayan usab didto. Pinakanindot nga word nga ako makita diha kanang gibiyaan ang katawhan og kuyog sila ng Ginoo sa Ginoo. Kabalo ka? Ang problema nga nung sige patag kaanod sa pagpakasala. Kay mo kuyog kas Ginoo, kuyog po kas katawhan. Ang dire, gibiyaan nila ang katawhan, kuyog sila sa Ginoo. Ang kita kay kuyog sa Ginoo Sabado, Lunes, Domingo. Kuyog na pod sa mga kalibutanon, inig Lunes abot Sabado. So mo na yung problema. Sa verse 37, unya mihuros ang usang kakusog nga unos og tungod sa dakong balod. Nasudlag tubig ang sakayan og hapit na kini mapuno. Ayaw ka kaingong Christian na ko na nakoy Ginoo wa na kay problema. Kaganina ang bangka wala ang Ginoo sa bangka niabot ang bagyo. Kini sa paggikan pa lang nila naa na ang Ginoo sulod sa sakayan. Naabot gyapon ang bagyo. Ningon pagyod nasudlan ang bangka. Wa ko'y labot kung ang COVID mo sulod gawas na sa akong ilong, basta kay ang Ginoo naa na sa akong kasing-kasing. Naa na sa sud. Muna'y pinaka-importante. Igo na lang siguro kang obhon. Napoy daghang mga pagtulon aron mga igsoon ayaw pa vaccine kay kanang bakuna 666. Napoy uban mo ingon nga ayaw pa vaccine kay mahimo kang zombie. Mukalit Apo ta kay bawa na kay mga posibilidad lang puna no. Pero sultian ka nako, ang Bible nagsulti ang iya sa Dios do na espiritu niya. Bisan pag sundrox nang i-inject nimo tingali. Barina pay gamiton. Ano nang Ginoo sa imo ha? Ha? Wa po na nagpasabot nga di na lang ka magsakit kay naa na nimo ang Ginoo.
nasudlan gani ang sakayan, bisag na anang Ginoo dito. And then ni sulod ang atong pagtuon nga ningon diha, deep sleep in the middle of the storm. Nga dunay malinawon, hiluna, ug hinanok nga pagkatulog, bisan og giyabo-yabo na ka. Gisagpa, gitambling-tambling na kas problema. Tulog yapon na ka, Lord. Amen? Padayuno na to. Rita dire. Sige. So, the first storm arose and the waves were breaking over the boat. Hapit na tamalunon, maguba na ni. Sa gikaingon ko na kung hapit na malunod ang bangka, muna na panahon ipanglabay ang mga nakapabugat. Number 1, nakapabugat sa tao, kwarta. Naglibog kung saan paggasto. Yan ako'y bayranan sa kuryente, na bayranan sa tubig, na bayranan sa kumbata, na pa may bayranan ni sister. Naghahanap ako bayranan. Nakaigbalayad. Wala. Ayaw problema, ha? Paghuwat lang, nani ka na i-provide si Lord. Wala, naghahanap bayad mo problema. So that the boat was already being swamped. Tagilid. Or hapit na malunod. No? And then in verse 38, tanawa kung saan ang verse 38, but he was in the stern, sleeping in a cushion. Nasa dito sa ulin, sa likod dapit, natulog. Kabalo ka mga igsuon kining taong may nampuon, bisag na problema, magkatulog na. Mahilo na og tulog. Og di po ka katulog, ampo kanunay. Siya di ka katulog inampo. Ngayon sa'yo, mag-ampo kang pagkaugma na kamuingong in Jesus' name, amen. Kaya samtang kay nga na, sir, nakatulog og kalit, sir. Lord, salamat kayo. Naagin ang mga panalangin, Ginoo. Gigunitan minimo sa among mga biyahe. Sa katuig na ang COVID, buhi pa dyan ko, Lord. Salamat kayo. Lord. Jesus. Nakatulog na. Pagkaugma. In Jesus' name, amen. Pagkaugma na ni amen. Napabata? So, hapit na malunod. And then, ningon diya, ang mga tinunan, so ningon diya nga, so they woke him up and said to him, Teacher, don't you care? Wala kang pake? Kabantay mo, na ay problema sa iyong balay, na ay hugaso, na ay labhono, na ay hangiro, na ay silhigo, na ay daobon, pero mong anak, sige tulog. Nga nilang gibati. Wala kay pake? Kaunay mo kaon? Nga naon mo yung mga anak? Na? So, don't you care? Wala lang kay pake diha. Wala na kay buhaton. Kini mga tinunan, kabalo sila nga kaya ni Lord. Munang ningon sila, Lord, wa ba kay buhaton? And maybe ang uban nga wala na kabalo kung say kayang buhaton sa Ginoo. Ang ilang una-una nga, Lord, bangon na diha kay malangoy na ta. Lord, bangon diha atong yayungan ni sa libay na tos gawas kay bugat na kayo maunod ta. Wa kay buhaton, Lord. Pero ang uban ningon sila, Lord, bangon diha kay malunod na jud ta. Ikaw ray makapalinaw ani. Wala baka mga matay na ta ani. Verse 39. Lami og mabasa pod sa Bisaya mga igsuon. No? So verse 39 ngayon, he got up, rebuked the wind, and said to the sea, Silence! Kanang nasimuntapad ka istorya, bisag gawali na inahilom. Ingon siya, silence! Grabe, no? Ingon diya, una niyang gibuhat ni bangon siya. Sunod, iyang gibadlong ang maong bagyo. Ngundi ni mo kayang badlongon ang problema ng imong gatubang karong ipabadlong nas Ginoo. And then ingon siya, and said to the sea, Silence, be still. Hunong! Nilinaw og nihunong mga igsuon. Kining dagat way utok, badlongog kausa mo tuo. Kining tao, hala sigihon ni magbalik-balik, di hapon. Ikaw pa'y pasanginlan mo, kag plakang guba, mama, oy, sigbalik-balik. Ikaw pa yung naon. So there was a great calm. And next verse, ingon ang verse 40. Then he said to them, Why are you fearful? Do you still have no faith?
Anong nahadlok mo ng tarantaman mo? Wapag po may pagtuo, ilang bisis na nangyari ito, na nandyan ako. Pinabayaan ko ba kayo? Oh, hindi, nagalit si Lord ha. Ingon lang siya, wapag hapon may pagtuo. 3 years na tagsimba. Wapag hapon may pagtuo. 20 years na tagsimba. No? Naigingon diha nga, they grow old, but not grow to maturity. Wala. Sana, giyon sa pagsulti. No. They grow old, but not grow in the spirit. Kanay nga na, bitaw? Nga, kuha na lang ta, mangunot na lang, unya mo uban na ta, unya matiguang na tatanan. Pero atong espiritu nagpabilin, hadlukan, talawan, unya bansay kayong manulti kung musubay og mga history sa mga binuhatan sa laing tawo. Kana si kuan sukad sa una mga 1970, yan na nga si kuan ba na, yan na nga kuan. Unya katupod si kuan budget to niya. Unya kamao kay musubay. Pasangyawas pulong sa Ginoo. Talawan. Sakto? Bisan lang naamos trabahoan. Nga igo lang kang muampo. Lord, salamat aning pagkaon. Nga makabalo ng mga tao yung kauban mo sa trabaho. Nga Christian ka. Di yun. Narasin muna na. Thank you, Lord. Kaon. Di dyan magpasalamat. Ang mga taong wala nakalagad sa Ginoo, ilang sinultian, daotan, maot. Ikaw po, sabay-sabay na po kang ising-isip po ka. No? So, ang pangutana sa Ginoo, wala bagyod gihapon mo pagtuo? Kaduhang panghitabo ni. Nahitabo sa diyang wala ang Ginoo sa mong sakayan. Napa sa daga, sa tubig, naglakaw. Nahitabo, naagihapoy bagyo. Si Lord na mismo sa sakayan, kauban na nila, naagihapoy bagyo. So, Kristohanon nga naay Ginoos kinabuhi, doon ay problemang maabot. O mga tao nga wala pa Ginoos kinabuhi, doon ay problemang maabot. Pero ang nakanindot, kay og nakas Ginoo nagabot sa problema, Lord tabang, naay word nga immediately, tabangan ka sa Ginoo. Pero og langay-langayon po ni Lord, gitudluan kaniyag pailog. Kanang mangayo, tas Ginoo, Lord, pagkadayon ko, pero tawgon kas Ginoo, pangalagad anak, unyara kong 2039, Lord. Kay bata pa ko. Kanang mayon dayon ka, Lord, tumpag akong pagampo, pero sa unang sigtawag si Lord, biyahin na mo sala, unyara good. Di man po ko parehan ang uban, nga grabe na ko kayong kasala. Kani ako, naman tayo gitawag, venial sin, mortal sin, vinyas. Wala binyal. Wala binyas. Binyal. Kasabot mo, anak? Wako kasabot. Parihora na, nga sala. Kunot o man sa di kasulod dito, buti na lang siya ni Anhi. Parang hugasan ka, arong bisag kunot or man sa wa kay madala dito. Amen? Palakpakan na to ang Diyos. Hapit na tamahuman. So, nindot kayo nga si Lord na anang daan sa sakayan. Nanadaan sa tong kasing-kasing, nana sa tong pamilya, magkinaon sa natay Diyos nga matawag. Amen? Now, ato tas mga kanang katapusan mga igsuo, kanang giingon diha nga, grabe na tong hadluka sa bagyo nga niabot. Because susama kang Pedro, kang Santiago o guban pang mananagat, ang balod nga niabot, dili nila makaya. Expert kayo silang manglangoy. Amen? Bisa na nga itong mga doktor, mga scientist, mga tighimog tambal, grabe sila. Pero pag abot sa pandemya, naglisod o sa katuig. Hangtod karon. O niya, ningon na po nga ni-evolve, ay isa na ni-mutate, nga mas ni-isog, kay kabalo ka, dili na yung, kabalo ka, bisag dinhira, dili ka manguha dito virus sa India. Bisag dili na sa Bohol. In order anang COVID nga mo survive, mo mutate siya. Paisugon niya yung kaugalingon, dapat mas mo muscle siya, mas mo kusgan siya. Hinganlan na dayog lain, Virant. Delta. Ocean jet. Wala nakagit sa uban. Mumutate good siya. Mga gi-explain o gaya itong doktor bitang. Na,
Parang dili siya mapilde sa bakuna or sa bisan unsang tambal, munymutit siya. Munang ikaw, parang di po ka mapilde ni Satanas, mulambo kas imong pagpampo. Wa, gid ka nagampo-ampo ba? Kag nagtuaw, kang sang, di takahibaw. So, hadlo kayo kay Naidilta. Kabalo ka kung sa gibuhat mga igsuon sa media. Pagtungha sa virus, kurog tang tanan, lockdown, siradong mga pultahan. Kada na'y magtapok-tapok, dakop! So hadlo kayo ta kay grabing kulbaan. Bisag wa pa'y COVID, bohol na lockdown ng bohol. Hello? Sirado na. Hadlo kayo ta kay mauni kaninga virus, walay tambal, walay bakuna, nagdaghan ng gipatay. Unya ang gipang patay pag yun mga doktor. Mga kabalaw mga high blood na daan, tagas na daan, silag sugar. Ni complicated unya, naku ano na tong virus, ang virus na gipasangin lang, maujoy nakapatay. Na, grabe kayo. Nakaron, nagpray ta, Lord, tamba, tabang Ginoo, tamba, Lord, bakuna, tangi kaalam mga tao, makaimog bakuna. Karon nang gawas ni bakuna, kinadaghanan. AstraZeneca, Pfizer, ano sabi ng uban, Snober, Kindiment. Ganang bakuna nang gawas. Ang uban, ihi siguro kabaw, watakibaw. Hala, naghanag yung bakuna. Hadlo ko na po tag-usap sa social media, mauni ang nangamatay, kaya na-injikan na nga bakuna. So di na po ta magpabakuna. Hadlo ko na po tagbakong virus, Delta nga virus, pati yun yung kani. Saan naman na ito, ane? Puro naman panghadlok. Now listen to me. Hadlok kaayog yung kaanang balita ngay mong nadungog. Information ngay mong nadungog. Pero wa tay kahadlok sa Ginoo. Dali lang kay tang mubuhat mga butang nga gikasungutan sa Lord og mo'y kalambigitan sa grabing silot, buhat tawa tay kahadlok. Pero bali na tong hadluka ining bakuna. Bali na tong hadluka sa lawod, sa lapad, og sa baluron, og sa hanginon. Nga kahimtang karon sa atong palibot tibuok kalibutan. Pero wa gyud gihapon tay kahadlok sa Ginoo. And we know nga ang solution si Lord ra, di pagyud ta mo ampo, di pagyud ta mo duol sa Ginoo. Sige tang panglitag og piso. Sige panakop og kwarta, hala litag og mga salapi. Pero si Lord kanunay ra gyud natong gipadaplin. And we know usa sa Ace Hospital ning ato ang igsuon. And gani mga severe pa nang ilang gibantayan. Kada ba ninyo gawas ligo no? No, i-disinfect, ligo. Grabe kayong haguan ni ilahang. Ha, na diri pastor, di na umusin basunod, oy. Napay usa si Ma'am Nisel. Wala sila nag-text na danto nga dili sila maka-join kay tuwa sila kandihay ga celebrate sa birthday. No? Grabe kayo. Makaingon jud ta nga. Muna na. And perte na tong hadluka ana. But sa pagkatinuod lang, ilang araw na nag-start yan sa trabaho, andyan, survivor. Di ko pa dool mo kayo. Kaya bata o, ni dool gani. Nakaniat to mga igsuon ka nang muuli, gikag Cebu, mapkatarpulin. Positive ko, ibutang sa gate, dako kayong tarpulin. Kaya og naakaan ng COVID, ang tanaw mga tao ni mo, labaw pas kriminal. Kani atog na igi kag Cebu, tagbuo na to na ni biscuit, na ni piyaya, na ni o. Hoy, gikag Cebu, ha? Gikag abroad, gikag India. Di tani. Sa tinuod lang kani ato may mga sakit ng ingana. Una, pagawa sa polio. Unsa to nga century. Tag-as kay nguso. Ang style sa ilang face shield kani ato mga igsuon, pinatalinis, murag turutot, nga gibali. Kinang turutot, pero giing ana, tag-as kayo, maros lang mga manok. Mag-istoryahanay mo na nadaay babag kay muduol ka na ko, tugsok yun ka. And then pag abot sa mga bakuna, ang mga Christian mayong ayaw ang bakuna, kay maunay Revelation 13. 666 na. Nga di ka kasulod, og mall, di ka kasakay, mga train, di ka kasakay, og di ka mabakunahan na, maunay giingon dire. Nawala na to. Labay na ang 100 years. Karon na po na po yung virus. Ay, ang bakuna. Sultian ta mo.
Ako sad no, akong anak wa man mga bakuna. Pulong sa Ginoo nang gibakuna ana. Magtubo na silang gibakunahas pulong sa Ginoo. Imong gibakunahan harong himsog. Pag nadako na suyop bisag unsa. May pay rugby imong gibakuna daan. So sa atong pagtapos mao ni, hingpita og ayo ang imong pagsalig sa Ginoo. Arong malinawon ka, makapahulay ka og mahinanok sa imong pagkatulog. Bisan pagtayugon kag grabing katalagman. Ang Dios mo yang ngayon atong kadlukan mga igsoon. Ningon ang Luke chapter 12 verses 4 to 7. And this is the last scripture atong basahon. Ingon ang 4. Sultian ko kamo. Sultian ko kamo mga higala, ayaw kamo kahadlok kanila nga makapatay sa lawas. Ano siya po kakahadlok ang mga balatian? Dugay na ng high blood na animo. Or unsa pa ng mga sakit nga nangabot na before ni abot ning COVID. Wagay ka nahadlok ka na. Kana hinoong di pa makitaan. Sultian lagi ka na ko kining taong hadlokan, talawan, mga taong garboso o walay tarong relasyon sa Ginoo. Ingon pa to sa share ato ang teacher nga nag-preach ni aging Wednesday. Na siya gi-testimony. So what? Magkinaon siya, so what? Buhi, mas Ginoo. Patay, iyas tas Ginoo. Pero kana pang dili siguradong atos Ginoo mahadlok na mamatay. Tanaw si Muntapad nahadlok na. Sultian ko kamo mga higala ayaw kamo kahadlok kanila nga mong patay sa lawas. Apan walay laing mahimo. O see? Wala sila mahimo. Sa verse 5, tuganan ko kamo kinsa ang angay ninyong kahadlukan. Kahadluki ang Dios nga human mo patay. May gahom sa pagtambog kang bisan kinsa ngadtos impierno. Na, dana mga taong di mo tuog impierno. Gisiun nila ning bersikulo 'a. Oo, kahadluki gayud ninyo siya. Ang Dios ray angayan atong kahadlukan. Ingon ang Bible, if God is with us, then who can be against us? Napabata? Oh, gamay na lang, pailob, mahuman na ta. Dili ba ang 5 kagagmayng mga langgam, ibaligya man lang sa 2 kadako. 2 sentimos. Apan walay usa kanila nga nalimtan sa Dios. Na bisan langgam gihuna-hunas Ginoo. Oh, iliko nimong pako kay daw tuwa ditog ulod. Ag ulod pud gigiyahan sa kanin dahon aron makitaan ka langgam. Hala, bisan langgam dili kalimtan sa Dios. Ang mga tanom, dili sila maampo. Lord, sa simana na way ulan. San Roque, Ginoo, way tubig. Dito may San Roque kaganina. Namin mga kaigsunan dito, tara, nimbata. Wala palagi mga ligo, pastor, way tubig. Ato iampo mga igsuon, nga mahimong first priority gyud nga project untanin dinhi. Sa panggobyerno aning Cortes, kana yung tubig. Ano butang ulay tubig naman tayo, suba. Bahalag mo, di sa ta, makapasiminto ng kalsada basta kay naitubig. Tubig yun ang importante, mga igsoon. Maghimo tayo mga dagko kayang pump. Birahon nato ng tubig sa suba. Unya, i-purify na diha. Ibutang sa tangke, salibay sa mga kabalayan. Nga naon tanong? Iato na iampo. Amen? Iampo na to na. So, bisan ang mga sayaw, gipangga o giatiman sila sa Ginoo. Sa verse 7, ingon diha. Bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo, giihap niya. Katong itom pa na, kabalo si Lord, pila kabuna, kabuok. Kanang itom na og puti, kabalo si Lord, pilay puti og pilay itom. And then, ingon diha, giihap niya. Busa ayaw kamo kahadlok. Labaw pa kaayo kamo bili. Kanang naas imong tapad na bililhon ka sa Dios. Sulti Sister, Brad, bililhon ka sa Diyos. Kabalo ka? Ang mga tao, para nila, wala na kay bili. I-lockdown ka, butang-butangan ka, isalikway ka. Pero sa Ginoo, bililhon yung kayo ka. Gibayran ka niya sa iyang dugo, gininhawa og lawas dito sa krus. Ing anak kakabililhon. Munang i-lockdown ka sa mga tao, kaya wala sila kabalog unsa kakabililhon.
Sagdi lang. Ingon siya, mas labaw pa ka mogbili kaysa daghang gagmayng mga langgam. Kanang way paki ang tao nimo, daw walay bili. Kagahapon mga isuon, seminar sa mga couple, natapos na ta. Ako lang ning idugang. Kagahapon, seminar sa mga couple dito sa Kandihay. Nya ingon ko sa mga asawa, sa pagkatinuod lang nangita mo perfect nga bana, di mo makakita ana diri sa kalibutan. Ang gusto mo ato mos bituon pangita. Or sa Mars, or sa asang planeta ha, pangita mo perfect nga bana, di mo kita diri sa kalibutan. Nya mga bana, ayaw mo pangitag perfect nga asawa. Kaya bisan nga lubong, wala gito sila nga perfect. Itong nangamatay na. Wala jud. So, tanan na ay kahuyangon, na ay problema. And kasagaran, maunay atong mga bagyo sulod sa atong panimalay. Kawaladon, ug tungod sa kawaladon, naa ang atong kaguliyang. Amen? Ang kaguliyang. Kanya, kanang dili panagsinabtanay. Labi na mga asawa, oy, ang asawa naigipalit, wa kay balo ang bana. Yun ang bana. Oy, my love, nabi aday ko gi-order sa Lazada. Halawa na ra ba ko'y kwarta kay gipalit na kog supa, maabot rong supa rong hapon. Lalis na dayon. Away-away na dayon. Na yan din ang bana. Mulakaw sa ako kay maato ko kung anong kay gi-invite kog birthday, bitagay ko dag 100. Tanang resibo ko sa asawa. Ang imong gihatag nako 2,000, ang atong kuryente 3,000. Gata sa bata. Bugas na to, wala na. Suda na to, buod-buod lang. Maningil pa to ron. Wala ganito yung kwarta. Nga mga asawa, kanunay gina sila in tao, hunahunag, unsaon, pag-budget ang kwarta. No? Usahay po, mga asawa, masubraan na po ta. Ikini nga itong mga bana, kanunay. Mara tag-iba po, no? Iba. Dadan si Adan ang problema. Na mga ato silinganan, maminog, chismis, niya inig uli, sugilos, bana, niya yung bana, maghilom-hilom ram na, inig kapuno, ana, manguha, managpusil, manguhag sundang, manulong. So, bantayan po nato ning atong baba. No? Nga naman, may pa imong sagpaon na imong bana, kaysa imong masigag yaw-yaw. Kaya ka nang sagpa, kausara, piyong, ulian pag siya. Bitaw, no? Anong tong nga na ko? Kasi yaw-yaw pa dyan, gikag buntag, abot o gabi, dayong hosayon pag itong sa una radyo ka mo na. Napaglili ni mo, wa na dahil siya datong tugkaran kay tuan na silingan, layo na kaayo. Nasayang imong laway. Ato ikinabuhi mga igsuon nga bisag na ata sa problema, kawaladon, balod, mga pagsulay na ang Ginoo. Unya, labaw sa tanan mga igsuon nga naa diha ang Ginoo. Kinahanglang ma-realize nimo. Ngayon nag-abot sa problema, kay iya naman ka sa Diyos, kanang problema ha dili mo, kundi iya sa Diyos. Makahimo ka sa pagkatulog nga hinanok. Bisan naglutaw-lutaw kas balod, lawom, ug lapad nga problema. Kung sa may atong mga gipandala-dala karon, sige lang, pabilin lang yun diha sa Ginoo. Because kung di ka magpabilin sa Ginoo, naa na gani kay problema mo palayo pag yung kas Ginoo, asa man kapadong. Huwata ang Ginoong maoy mo lihok. Amen? Naiawit mga igsuon, nag-ingon, ayaw akong isalikway. Let's close our eyes. Atong awito ni mong awit, ayaw akong isalikway. Mag-pray o nata. Gracious and loving Father, thank you kayo, Lord. Sa mga pagsulayg, mga problema. Sa mga pagsalikway. Sa mga problema ang nag-aabot sa among kinabuhi. For so many times, naluya kami, nahadlok, nataranta, nabalaka. Usahay blanco, wala kahibaw, unsay among himuon. Kabsan og paglaom og luha mo among masumbungan. Salamat Ginoo. Nga sa dihang makit-an, minimong nag-utaw-utaw sa bagyo, sa problema. Na akang nagalakaw ibabaw sa among problema aron paggunit namo.
Salamat Lord nga bisan pang ang sakayan, ang among panimalay, ang simbahan masudlan sa bawod. Apan dili kini igsapayan tungod kay ikaw maoy nakauna nga nasulod sa among mga kinabuhi. Sa bisan unsang paagi maningkamot kami mabuhi. Makabalansi sa amo ang mga adlaw-adlaw kapag kinahanglan nun. Amo nga gipaantaw ang among mga mata, nagatanaw kami, asa kami padong, unsay mabuhat, unsay makaya na among himuon in order for us to survive even in this situation kaniyang pandemya. In wala mi mahimo gawas sa pagtawag kanimo nga Lord, tabangi kami, ayaw mi gisalikway. Salamat kayo nga ang tanan nga ni Ginoo, ang among mga pamilya, ang among minahal nga tuwa sa layong dapit. Dili nimo pasagdan nga maunlod mi sa among kahimtang karon. And thank you kayo Ginoo nga kung magpapahitason kami, imo kaming dadon sa ubos. Agakon mo kami sa ubos. Arong makaton kami nga kung wala ka, wala mi mahimo. Sa diyang makakaton kami sa pagpaubos.